Isaiah chapter 57 this morning. Magbasa ta verse 18 to 21. Isaiah 57. Tanaman yung dople o para sa basa ko sa Diyos. Isaiah chapter 57 verse 18 through 21. Isaiah 57 verse 18 through 21. Kuna na sa amen? Amen. I have seen His ways and will heal him. Ang Diyos ang nag-istorya dito, pinagi ni Isaiah. I have seen His ways and will heal him. I will lead him and restore comforts unto him and to his mourners. I create the fruit of the lips. Peace. Peace to him that is far off and to him that is near, saith the Lord. And I will heal him. But the wicked are like the troubled sea when it cannot rest, whose waters cast up mire and dirt. There is no peace, saith my God, to the wicked. Masaya, ako nakikita sa iyang mga dalan, ug moayo kaniya, ug ako manguna kaniya usab, ug muuli sa mga ikalipay ngadto kaniya, ug ngadto sa iyang mga tigsubo. Ako naghugna sa bunga sa mga ngabil, kalinaw, ngadto kaniya, ngatuwa sa halayo, o ngadto kaniya nga anaa sa duol, nagiingon ang Ginoo, ug ako moayo kaniya. Paminaw ni verse 20-21, apan ang dawtan nahisama sa gubot nga dagat, sa diha nga kini dili makapahulay, kang kinsang mga tubig ni palutaw ug lapo ug hugaw, walay kalinaw, nagingon ng Diyos ngadto sa dawtan. So my message this morning is God's offer of peace. The word offer sa Bisaya is tanyag, lalong yun ang pulong tanyag, pero magpasabot, magsulay mo hatag, kailangan ka mag-decision sa pagdawa, that's offer, magtanyag. So sa Bisaya, ang pagtanyag o ang tanyag? Ang pag or wala pag? Ang pagtanyag sa Diyos o kalina, sa kalina, something like that. Nagduwa-duwa ko sa sakto. You understand? Ang Diyos nag-offer, ang Diyos magtanyag ka na to o kalina. God's offer of peace. Mag-apon na ta. Ayan mo magalingkod para sa mensahe karong punta. Father, thank you for your goodness to us. Thank you, Lord, for this building that you have provided. And Lord, I pray, God, that we would shake off the distraction and the disappointment. Lord, I pray, God, that you still would bring in the workers to hear the preaching very soon. I pray, Lord, it would not disturb or break up the message. I pray, Lord, that you'd work in lives. God, I don't know what you're doing this morning, but I believe you're doing something. God, you gave us this building, and we thank you and praise you for it, but we're asking today, God, to work in the lives of people. God, we don't just want to come here and be happy with the building. We want you to help. We want you to change lives. God, I pray, Lord, you'd use the preaching this morning. Fill me with your Spirit as I preach. Empower me, God. Help me, Lord, to help our people and our guests today. Fill me with your Spirit, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede mo maglingkod. Karong buntag, ako ay pumatana para sa tanan. Sa mga tanan ko, sa mga membro, mga tanan ko sa mga bisita, mga tanan ko sa mga tao na basing wala ka nakapapil dugay na nakadere. Mga tanan ko sa tanan, kinapangatanan ko kanino. Do you have peace? Naa bakay kalinaw. Wala ko mag-story kabahin sa kalinaw, dihasay mong mga relasyon. Importante yun na. Importante yun ang kalinaw sa mga relasyon. Ako'y daghang pagwali sa among simbahan kabahin sa maayong mga relasyon. Pero karong buntag, wala ko nag-story kabahin sa kalinaw diha sa mga relasyon. Karong buntag, mga tanak ko nimo, kung ikaw mismo, you, personally,
have peace. Kolma diha sa kalag. Kalinaw sa kasing-kasing. Nabagay kalinaw. Bisan unsa ang panghitabo sa gawas, nabagay kalinaw sa sulod. Ang Biblia klaro gyud ang Dios ganahan mohatag kanato og kalinaw. Dili siya ganahan nga iyang mga anak, ang mga naluwas, ang iyang katawhan magkinuwi diha sa stress ug kasamo ug kabalaka. Ang Dios ganahan mohatag nato og kalinaw. Pero sa akong experience, pilit jud ni kalibutan na tinuod kalinaw. Ang Biblia nagiyong ang kalinaw sa Diyos, sa English, passeth all understanding. Naglabaw sa tanan pagpanabot, meaning dili masabtan ni ang kalibutan, dili makasabot sa kalinaw ng Diyos makahatag sa iyang mga anak. Bisan unsang may tabo sa kinabuhi, na kalinaw sa sulod. Kung kalibutan mo, tanaw niya ag maghunahuna. Unsa man ni, how is this possible? Peace that passeth understanding. Everyone desires peace. The desire for peace is universal. Ang tanan tao sa kalibutan ganahan sa kalinaw diha sa kalag. Ug bisan asa nga lang taon nimo mukita ka sa mga tao nga nangita sa kalinaw. O basin dili sila mo gamit musulti niya. They are walking around saying I'm looking for peace, but they are. Dili sila magsulti. But in everything they do, they are searching for peace. Nangita sa kalinaw. Ang tanan tao nangita sa kalinaw. Everyone. Oh, di ko, yes you are. Ikaw po. Ang tanan tao nangita sa kalinaw. Pero kini ang problema. Kini ang problema karon paminaw nako. Halos tanan tao mangita sa kalinaw diha sa sayop ng mga lugar. Most people, bisan ang mga naluwas, nangita sa kalinaw diha sa sayop na lugar. Did you know that every vice is just an effort to find peace? Kapag ka ng matag, bisyo, usa lamang kapaningkamot na makakaplag sa kalinaw. The vices, ang tao balik magbisyo, alang sa lingaw-lingaw ra. Oh, grabe ang gisulti nila. Oh, lingaw-lingaw, mag-inom lingaw-lingaw gamay. No, dili mangita sa lingaw-lingaw. Nangita sila sa kalinaw. Pero ang problema, nagato sila ng lingaw-lingaw, makahatag nila sa kalinaw. But they're wrong. Wala ay lingaw-lingaw, kining kalibutan na makahatag nimo sa kalinaw sa sulod. There is no pleasure. Wala ay kahilayan. Wala ay lingaw-lingaw. Kining kalibutan na makahatag nimo o tinuod kalinaw. Kabalo ko, kung ikaw, kung mga batanon, isa na mga hamtong, kung ikaw mo lantaw sa kalibutan, magbisyo, maglingaw-lingaw, magpuya-puya, maghimo sa tanan, all the things the world offers, sila nagsulay sa tanan. Kung ikaw maglantaw, humuna ka, oh, nalipay sila, nalingaw sila, oh, tinud. Na sila lingaw-lingaw, pero wala'y kalinaw. You listen to me. Lingaw-lingaw, dili priyo sa tinud kalinaw. Mag-rhyme na, pero lahit yun. I could write a poem about that. But the truth is this. I'm going to make a statement, then I'm going to try to translate it. The truth is that everything this world calls lingaw-lingaw is actually just a hopeless, endless search
for peace. Ang tanang butang, ini ka kalibutan ng itaw, lingaw-lingaw. Mawang, walay paglaan, walay kapupusan, pagpangita sa kalina. That's what the world's looking for, and that's what you're looking for today too. Kanapo, ang imong, gitinguha karong bunta, kalina. Kalina. Kanang oras na itaw mag-inom? Kanaman ang tao mag-inom? Mangita sila sa kalina. Nagsulay sila sa kadyot lang magpakolma sa pagyo diya sa kasing-kasing. And they think, kung mag-inom ko, kadyot lang, malimot ko sa akong problema. Pero ang problema lang, kung wala na ilimnon, kung wala na ilimnon, balik na ang tanan kasamok o mas dako pa. Kabalo ka na tinuod na. Ang tanan tao na nag-inom sa imong kaagi, kabalo ka, nawala na. Kung nawala ang good feelings, nawala ang ilimnon, hurot na, balik ang tanan kasamo, balik ang tanan kagubot, o mas dako pa. But why do people drink? Nga naman ang tao, ang tao mag-inom, nangita sila sa kalina. Isang kadyot lang, nangita sila sa kalina. Nga naman dagang tama manigarilyo. Sila kabalo, maghimo cancer, pero manigarilyo, I can't say that word, I hate that's a dumb word. Mag-cigarettes gihapon. Manigarilyo gihapon. Nga naman. Akong duwa ka lolo, papa sa akong papa, papa sa akong mama, silang duwa, namatay sa lung cancer tungkol sila nag-smoke sa dayat tanong pa. Ang papa sa akong papa namatay, wala po ng tao, pero nainunod ko sa akong papa sa akong mama. 14 years old ko, sa liyan namatay siya. Nagdahan ng tao, manigarilyo, bisang kablotas. Wala tayong duwa-duwa. Basi ng sigarilyo, mag-imo cancer. Wala tayong duwa-duwa kabayan niya na. Nga naman ang tao, manigarilyo, kung karoon na, kini, makapatay na ko. Ako, sundin mo sa rason. Tungod mas dako ang ilang tinuha para sa kalina. Kaysa bisan ng sa ilahin. O ang nicotine, diya sa tabako, buhatag sa temporaryo na feeling na kalina. Temporaryo. It gives a temporary life na ko dito sa gas station. Sa US, dugay na. Nagadoon ko, duwa ka tao nag-istorya. Ang cashier, o ang babae nagpalit sa cigarettes. Buwang good silang duwa. Ang babae nagkanak na klase sa cigarettes. Oh, okay, kumamay mo. She says, nindog yun ang cigarettes. She says, ang babae nagpalit, nagingon, nagatuko ang tanang tao dapat pukson nga mag-sigarilyo. Manigarilyo, sorry. What? Tungod nindo ang pagbati. Oh, kadyot lang. Kadyot lang. Pero daghang tao mag-smoke. Ano naman? Nangita sila sa kalina. Ano naman daghang tao mag-suka? Kaya nangita sila sa kalina. Sa kadyot lang, kung sugal ka, makalimot ka sa tanang kasamok na nagpuno sa imong kasing-kasing. Temporaryo nga kalinaw, kanang problema. Ang tanang kalinaw ni ining kalibutan na temporaryo yun. Kung bumata ka sa sunod punta, masamot gihapon ang imong kasing-kasing. Pero mandagang batamang mag-start sa uyab-uyab relasyon. Bisan dugay-dugay pa ang doon makakasal. Sorry kung nasayod ko. Why do so many young people, 13, 14, 15, mag-start sa uyab relasyon? Dali makakasal, dugay na. Kasi makakasal, magpakasal, dali pwede magpakasal, dugay pa. Pero mag-start sa relasyon, nga naman. Oh, nangita miss ang buman. No. Nangita sila sa kalina. Kung narito sila, ang gugma sa uyab, makahatag ka na ko sa kalina. Makapuno sa pagkante sa aking kasing-kasing. Come on na. Tinuod man. Pero kung tinuod na, ako pumuntahan na. Kung ang uyab relasyon makahatag ni mong kalinaw, nga naman, sige, break up, magbago, lain. Is that understandable? I just totally made that sentence up. Pero masaktan, di ba?
Have you ever noticed, ang tao na naiuyab sa day 13, dali siya magpakasal niya. You know why? Tungkol wala pa andam. 3 months, naibago. 2 months, naibago. Ang pinakamubo, 1 week lang. Nagdumo ko kanila! Wow! Hagang batano. Nakaguba sa ilang gawin yung kinabuhi para sa gugma. Tungkol sa ilang kasing-kasing na ito, sila na ang gugma makahagay sa kalinaw. Itinukod. Ano man, after 6 years of President Duterte, war on drugs, na naman napay problema sa droga dito sa Pita. Kung walang tao na maglaman sa droga, na ito, ang droga makahatag ko sa kalinaw, isang kadut lang. Ubod sila, mapreso yun, para sa kadut, para sa mubot na panahon sa kalinaw. Baka magtanong nila, huna-huna. Si Jesus makahatag mo sa kalinaw, na permanente, o dali ka kinala mapreso. Ano naman na dagang tao ang hinaw sa rock and roll music? Kuha sa ilang earbud din. Magkusog yun ang music. Ikaw mag-istorya nila. Munsa ba? What? Apa? Naglito sila. Mo sa rasa. Ang rock and roll music, sama sa droga. Mag-control sa imong huna-huna. Nga naman, sabat yun dito sa diskohan. Hindi nga asa yun, ho, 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 ho! Magsulay mo story sa imong kawan dito, hoy! Naligaw ba ka? Ako boy! Nga naman lingasat yun dito sa among lugar sa Dumaguete sa una. Kapoy sa Piapi, doon sa Scania Beach. Dito sa Scania Beach na daghang kabuwang, na mga bars, daghang disco dito, sa basketballan sila ng disco. Akong balay basin 1/2 kilometer, o ang tungod sa Alingasa, because of the noise. However, I mean, it was so loud. Mag-rattle sa mga bintana. Sa among balay, 1/2 kilometer man. Tapos kagabi ako nagsakay sa motor dito sa baybay. Sukot kid ko. Kailangan ko matulog na trabaho sa nagbuntag. Oh man! Hukaw yun! Tara mga bayot nagsayaw. Pipipilag yun ang mga laki babae nagsayaw. Mga bayot lang. Noon! Ako nagsulod sa tent na PA, nag-controller sa sound. I said, nga naman! And they asked me, why? I said in English, why does it need to be so loud? Unsa man? Why does it need to be so loud? Nga naman, sabat yun! Ba siya'y tubag. I reached over and I master control sa tibok sa PA. Nagpawos ko sa sound. Naghilo na ang sound. Nadungog pa, pero dilik na. No longer deafening, makadungog na ka, nagtungak na ko. Kasi tanawa, pwede sila mahimong hugaw yapon dito nagsayaw, daw ang yapon sila, bisan na, masilong na! Nga naman sabat yun ang rock and roll music, naglayas sila gikan sa Baguio sulod sa kasing-kasing. They're running from the stress in their heart. Kaya walay tinod kalinaw. Walay tinod kalinaw. Karong bunta, ganang kumusulti niyo, paminan ako. Kung wala kay kalinaw, diha sa imong kinabuhi. Kana nagpasabot lang na nangita ka sa sayong ng mga lugar. If you don't have peace this morning, you're looking in the wrong place. Can I add one more? Nga naman popular kayo ang social media. Kaya mangita ang tibok kalibutan
sa kalinaw. But instead of going to God and His Word, kita nga nangaluwas. Magdagan nga to sa social media dahil kita magpasto sa Diyos. Huwag ko'y kalinaw. Dali ang sayo sa Ginoo kung wala kay kalinaw. If you don't have peace, it's because you're looking in the wrong place. God's Word is very clear. Klaro yun ang pulong sa Diyos. Yun ka, makakaplag sa kalina, diya sa kailayan, o lingaw-lingaw, nining kalibutan na. Atong text verse kanina, but the wicked are like the troubled sea, when it cannot rest, whose waters cast up mire and dirt. There is no peace, saith my God, to the wicked. Apan ang daw pang naisama sa gubok nga dagat sa diha nga kinidilik makapahulay, kang kitang mga tubig ni palutaw o lapok o hugaw, walay, kalinaw, nag-iingon ang akong Diyos, ngadto sa dautan. You listen to me this morning, dagang Kristohanon, hilimbungan sa kalibutan, nagatuod sila, ng balibayo ang kalibutan, nagalinaw ang kalibutan, dilig tinoon. There is no peace, saith my God, to the wicked. Diligyot ka, magkaplag o kalinaw, diha sa butilya, sa ilim na. Diligyot ka, magkakaplag o kalinaw diha sa uyab relasyon. Diligyot ka, magkakaplag o kalinaw diha sa cockpit, or card table, or mahjong, or spiders, or marbles. Mga batanon. Diligyot ka, makita sa kalinaw, itingwa ni mo diha sa mga butang na ining kalibutan. You listen me, diligyot ka makikita o kalinaw diha sa kalibutan ng music. Are you listening to me? I'm talking about K-pop, rock and roll, kalibutan ng mga love song. Diligyot ka makita o kalinaw diha. Paminaw ang mga lyrics. Ang tao nga nagkanta wala'y kalinaw. Tinaw ba? Halos tanan kantoho, nagkastori ka ba sa tanan yung problema? Akong uyag, nagbiyat na ko, lotoy man, galan kong mamatay! Ikaw maminaw, oh, sama siya ka na ako. That's why we listen to it. Pero dali ka makakaplag kalina, di ba? Masamok yapon, maghubot yapon. Diligyot ka, magkaplag o kalinaw diha sa immoralidad. Isa nun sa klase sa sex gawa sa kaminyoon na subay sa Biblia. Walay kalinaw diha. Kabalo ko, humira na ko karon, kabalo ko. Mura ang mga daot ng tao sa kalibutan na lingaw yun. Ay, pasing tinuon, nalingaw sila. Pero wala sila kalinaw. Humira na ko. Ang tanan kalinawan sa kinabuhi sa ang tanan kalinawan sa kalibutan dili gyud makapuli sa tinuod kalinaw na magikan sa Dios. Amen. Amen. Nagsulti lang ko karong butang, ang mga butang na ining kalibutan na dili makahatag nimo og kalinaw. Ang kailan dili makahatag nimo og kalinaw. Ang kwarta dili makahatag nimo og kalinaw. Ang kabanto dili makahatag nimo kasikat, dili makahatag nimo kalinaw. Kung kwarta o kasika makahatag nimo kalinaw, nga naman daghang K-pop stars nagpatay sa ilang kaugalingon. Man, nanginaw mga ako famous sama ni sa BTS, sama sa Blackpink, nga naman daghang sila nagpatay sa ilang kaugalingon kung nalipay sila. Kamo, kabalo ka nga tinuod na? Kung mga actor, mga actress, mga singers, kung nasila'y kalinaw, nga naman sisi maghimod dakang buwang butang sa ilang lawas. What's the word? Tusok. Mga tusok. Pisang asa. Tinuod ba? Tusok dire, tusok dire, tusok dire, tusok dire. Buwag! Mga tattoos dire, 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 dire. Horog na, naong lang! Kuminan ko. Kaya mo kita ka mo, kining nga rings dire. Nakita ninyo ka na, what is it? Ina sa yung dalungan.
Ano naman ang tao maghimo niya? Watch na. English. The tattoos and the piercings are an outward manifestation of an inner story. Ang mga tattoo, ang mga pagtusok, mawang pagpadaya sa bagyo sa sagot. Wala silang kalinaw. Dili sila mag-tattoo kahit asking cute siya. No. Kahit cute, wakoy handog sa mga tattoo. No, wak kay kalinaw diya sa mga kasing-kasing. Hining kalibutan na makahatag mo kahilayan, kaptangan, o kabantog, pero dili makahatag mo sa kalinaw. Di, Diyo. Yan naman, tungod ang Diyos lamang makahatag mo sa tinuod kalinaw. Amen. Turn with me to Psalm 81, verse 10. Psalm 81, verse 10. Psalm 81, verse 10. Una na, say amen? Amen. I am the Lord, thy God, which brought thee out of the land of Egypt. And how can he? Open thy mouth wide, and I will fill it. Ako ang Ginoo nga imong Diyos nga midala kanimo pag-awa sa yuta sa Ehipto. Inganga ang imong baba ug dako ug ako mo puno niini. Ginana ko. Ang Diyos lamang makatagbaw sa mga tinuha, sa mga kapahaw, sa imong kalang. Did I say that correctly? Only God can satisfy the desires, the thirst, the hunger, the needs of your soul and give you true peace. Masagi ka ng tinuod, kalinaw. Kalinaw, moabot sa kinabuhi, moabot sa tao na nagtugot ang Diyos, nagtagpaw sa iyang mga kauhawan. Sakto ba? Is that correct? God said, open thy mouth wide. Inganga, nga. Di ba? Kanang good. Inganga ang iyong baka o dako o ako ang mupuno inganga. What is God saying? He's saying, ganahan ko makatagpaw sa mo mga tinuha. Open thy mouth wide. Wako kabalo kabayan sa bata diri sa Pilipinas, pero Amerikanong kabata sa liya gamay pa, usahay kahikulo sila, diligaran kaon sa ilang kaon, di ba? So, sa atong buhaton. Oh, Brina, come on! Come on! Sige, kahikulo siya! Kung ba naghimot niya na, kung Amerikanong lang buwang, kumupot. Hi! Pero naka-experience mo niya, Nin, na bata ni mo, piling ka na magsulay o bagong pagkaon. Pero tamis yun. O kung ikaw makakonvince niya, muabig gamay ra, kung makatilaw na siya, ganahan siya sa tanan. That's what God's saying. Nang isulti sa Diyos, He says, open your mouth. Kung ikaw mo ito, ako, mo atiman sa imong kinahanglan, nalipay na ka, natagpaw man ka. Open thy mouth wide, and I will fill it. Ang Diyos naging usayan katawhan dari sa Psalms, I want to meet your needs.
Ganahan ko, mutagpaw sa inyong mga kinahanglan, ang mga kulang, ang mga bakante sa imong kasing-kasing. Ako ang mupuno! Ako ang mga tanimong sa kalina! Ako ang mupuno sa tanimong kinahanglan imong, tanimong timuha! Ako ang mutagpaw! Then one of the saddest verses in the whole Bible is the next verse, Tanawa on verse 11. Tanawa on verse 11. God said, ako mo tagpaw, ako mo puno sa imong bapa, ako mo hatanin mo sa tananin mong, ako mo hatanin mo sa tananin mong kauhaw. Verse 11, but my people would not hearken to my voice, and Israel would none of me. Apan ang akong katawhan, dili buot maminaw ang nato sa akong tingog, ug ang Israel dili buot kanako. Mas klaro pa na akong translation, ug ang Israel walay pakabana kanako. They wanted nothing to do with me. That's what that means in English. They would none of me. God said, come on. Ako matanin mo. Lamit yun. Yeah. And Israel said, God, we don't want you. Ikaw mo ati man sa mong kinahanglan, basin, pero dali ko ka na. They rejected God's offer of provision and peace. Sila nagsalikway sa offer sa Diyos o kalinaw o pag-aptiman. He said, no God, we'll take care of it ourselves. Mas lami ang kahilayan. Mas importante ang kurta. Kana ang makatagbaw kanako. God offered them complete satisfaction and they rejected Him. Watch out. Why? Ang Diyos naging ako, muhatanin mo sa tinuod, katagbaw. Katagbaw? Ako muhatanin mo sa kumplito, himpit na katagbaw, o sila naging dili naman. Ayaw na. Ano man? Simple kayo. The same reason, ang preyo nga rason, na dagang Kristohanong karon, mo sa likway sa offer sa Diyos karon. God says, I will give you everything we need. And you say, no, ako musulti mo sa rason. Ang ilang rason, pre sa akong rason. Wala kita nagatuo na ang Diyos makatagbaw kanato. We don't believe God can give us peace. Wala tayo nagatuo ang Diyos makahatag na to o kalinaw. That's why we drink. That's why we smoke. That's why we chase after the world. Kailangan natin kilang uyab-uyab. Kailangan natin kilang kalibutan ng music. Kailangan natin kita magsunod sa barkada. Kailangan natin magpatutok sa mga dalong-galong ilong o tanan laki ng mga tattoo. Nga naman, we don't believe that God can give us peace. Kaya nagatuo ang Diyos maghatag na to sa kalinaw. Nagatuo kabluta labaw kaniya kung unsa mo hatag na to kalinaw. Sila nagatuo na ang mga butang sa kalibutan makapuno sa bakante sa ilang kasing-kasing mahatag nila o kalinaw. But they're wrong. Can I ask you a question this morning? Nangita pagka sa kalinaw diha sa mga butang na iyong kalibutan. Are you seeking for peace in the things of the world? Kahilayan? Kaptangan? Kabanto? Kasika? Karong buntag ako mo tapos sa message sa simple na panaglitan. Kini ang panaglitan sa imong kinabuhi. So kini ang imong kinabuhi. So what's the money? Imong kinabuhi. Like kung ikaw mag-tipod, kita ng buslot. Kita mo sa mga buslot dito. Sa mga kinabuhi na mga bakante. Ang mga lugar nga kawang, walay sulod ng pati nga empty. Kanang mga kauhaw na to. Kung Diyos nag-offer siya ay magpuno para na to. Pero ang problema ka na to, kung Diyos mo doon na to, kung Diyos mo abot, musulti ako makapuno ni Ama, kita musulti dali, no? Dali maigo ni mo. Maigo ka. Dali maigo ka. Look Lord, dali ka mag-fit
kini akong kinuwit, ikaw dalit maigo. Isn't that what the problem is? We don't think God fits. We don't think God really can fulfill our desires. We don't believe God is enough. Wala ta nagatuman, paigo ang Ginoo para sa atong katagbaw. Ginoo, you don't fit. Ginoo, tanaw, kini nga buslot. Dili ka mag-fit. Di ba? We think, God, kabalo ko kung unsa makapuno sa mga bakante sa ating kasing-kasing. I need some help this morning. I'm going to use you first. Come here, bud. Just stand right over here. I want you to imagine some of you with me kasi naibatanong sa edad ni Michael. Kung sa ang gihuna-huna, kasi kabalo ko kung sa puno sa bakante sa aking kasing-kasing, kabalo ko kung sa muhatang ko kalinaw, ang computer man. Na naman successful tayo ang mga computeran. Kung nagatuta, kung muhatang ito kalipay o kalinaw. Have you ever noticed it never works? Pero nadagang batanong nagtuo, kiniyo base ng cellphone, kung yung kinikamit, makapalit nila ang cellphone, base ng cellphone, screen yapon. Darang batanong nagtuo ang computeran, mag-aatan ako kalinaw. Maka, puno sa mga bakante sa akong kasing-kasing. Pero nailain tao naghuna-huna. Pasin ang barkada. Ang barkada lang. Come here, boss man. I forgot your name. Nalimot ko sa yung mga alam. Kung sino mga alam? That's June Carl. Come on here, June Carl. Dali. And who's next to June Carl hiding his face? Who's next to that? Dot? Kobe. Ha? Kobe. Wala pa man! Sige. Good, nandiyan siya. Yeah. May dalang batano. Nagito, kung ako mukuyog sa akong barkada, na nakoy kalina, puno na ang mga bakante sa kasing-kasing. Tinod ba? Tanaw ang mga tao, so funny to me. So funny. Luwa, tulo kasi man nilabay, nag-ikaw ko, nag-ampok ko, gawas akong balay, nag-ikaw balik-balik, may nangingik na pipilang tao. Sometimes naglakaw ko, nailalaki, naglingkod sa motor, gawas sa, ang tawag dito, ang weight room. What do you call that? Workout center. Dito sa gym. Thank you. Gym. I have an uncle named Jim. That's different. But anyway, naitawag naglingkod, naghula sa yung kawan, gawas sa gym. And so ako niyagi niya, friendly good siya. Ako niyagi niya yung track. Siya na, idakang pumunta na taga-asa ka, manakang niya, kung saan mong dito, pastor ko. So, he says, nga naman ikaw rin isa, wak ikaw ba? I'm like, 37 years old na ko, dali ko kailangan sa barkada. But is that not the mentality of many Filipino men? We invite people to church and they say, kung na ikawan. You know about? We have this strange idea that if I have friends, I will have peace. Kung na ko'y barkada, na ko'y kalina. Pero nailaing po. Daghang tao mo sunod sa barkada. I'll get there in a minute. Daghang tao mo sunod sa barkada. Kung ilang barkada, mag-sorry-sorry, sila mag-sorry-sorry. Kung ilang barkada, magputusok, sila magputusok. Kung ilang barkada, mag-change sa buhok na purple, sila mag-change sa buhok na purple. Kung mag-change sa buhok nga gold diri, taas diri, karapod. Tinod ba? Kung naay piercing diri, sila pod, naay diri, diri pod, sila pod. Are you with me? Listen now. Come here. Daghang tao magsunod sa barkada. Dili ato dili para. Ayaw ka bala, we're almost done with the message, stay there. Daghang tao, kung ang barkada mo inom, sila mo inom. Kung barkada mo manigarilyo, sila manigarilyo. By the way, kanang mayong rasang na mupili sa maalamong na barkada, ang imong best friends, kinahanglan magikan sa simbahan. Amen. Kung ang barkada mo kuha og tattoo, sila po, dahil magpagkarong inyong nadali masakit, yeah!
Iko, pagkakon matuli ka mo hila. Pero nailaking grupo. Oh, basin sa diya, patamong sila nagsulay sa computeran, walay kalinaw diya. Dayon magsulay sila sa barkado, walay kalinaw diya. Ready, boss man? Dili ka dali mahulaw, di ba? Kiniin mo ah. Now, notice, I on purpose chose young men who haven't had time to mess their lives up yet. Wala pa kayo uya, di ba? Okay, man. Kumina. Basin, kini uban sa pinaka-common sa mga tao. Mura kini pinaka-common. Kini tuol yun ikaduha. Kung ako'y girlfriend, nindo na akong kinabuhi kung na'y boyfriend. Kanahan siya kanako. Manguyap, 13 years old lang. Wala pa ka nakasabot sa tinuod hukma, 13 years old lang ka. How do you know they don't understand? Kung 14, nasa ikatulog nga uyab. Ay lain. Here po. Ay sa. Ay lain, nagtuo nga. Ay lain, nagtuo. Ilim nun maka puno sa ulam. Come on now. Shh. You tell me one good thing alcohol does for any society. Ingna ko, bisan usa ka maayong resulta sa ilim mo. Usa. Oh, lingaw-lingaw. That is not a good result. That's a feeling. Dili ka na ang mayong resulta. Ang tanan resulta sa ilim nun, kadapot. Tanan! Kita mahimong mas mayong amahan tungkol sa ilim nun. Kinsa mahimo mas mayong bana, o mas mayong asawa, o mas mayong inahan tungkol sa ilim no. Kinsa mahimo mas mayo sa ilang trabaho tungkol sa ilim no. May kantohon di ba niya na? Wala ra niusa. Naila, basin ay katanong tubo siya, mag-start siya computeran, dalit man, mabot sa barkada, dalit man, sulay sa kuya, walay kalinaw. Ngayon, di ka buhay na siya, mag-start siya mag-inom. Pero kaya po, dalit mo hatag o kalinaw, so naila, mag-sulay sa laking utang. Come here, Dr. J.M. Kinikomen ka ayaw. Kung makakuha ko sa secular degree, mapuno ang tanan puso sa tanan bakante sa akong kasing-kasing. Really? Sigurado ba ka? You listen to me? Kung ang Diyos ka na magkuha ka sa secular degree, okay naman. But you listen to me. A secular degree has never given anybody peace. Because ang kalinaw magikan sa Diyos. Dili ka sa computeran, dili sa barkada, dili sa uyap, dili sa ilimnon, dili sa secular degree. Now, I'm not against education. But in the Philippines, we worship education as God. It's called idolatry. Mas importante ang eskwela kaysa bisan unsay lain. Dili jud ta mutuo ako nak mag-absent sa eskwela, pero mutuo sila mag-absent sa simbahan. That's idolatry. Magsimbaw Diyos. Nailain. O sigurado, kanyang pinakadako na pinaka-common sa Pilipinas, sa US, sa India, di sa NASA. Come here, Dr. Vaughn.
Aren't you glad God has given us young men in our church who grow up, makalikay sila sa panangkabuwang sa kalibutan? Naluwas sila sa bata pa, makalikay sila sa mga problema sa umaabot, ikan sa kalibutan. Kwarta. Kung ako'y mas dakong sweldo, kanang oras ng tao magbiya sa ilang pamilya, mabiyahe nga sa China or Taiwan or Saudi Arabia or Kuwait, aron na mas dakong sweldo samtang ang ilang pamilya magdaod diri sa Pilipinas. This pastor doesn't believe in sending Christians overseas. Kung mag-overseas ka, dapat mo dala sa tipong pamilya. Kailangan makita sa mayong simbahan, aron pwede ka mulagan sa Diyos gihapon. Pero dali ko mo ito, dapat ka mupalhin sa laking nasod, aron mo ang mas dakong sweldo. Sa'yo pure ang prioridad niya na. Ang tao musulti, kung na sigurado ang kwarta mo, maikot yun dire. Pero, kung tinod na, kung ang kwarta, or ang secular degree, makahatag mo kalina, why is it that so many rich people are completely empty? Nga naman na dahil datong tao na kawang yun ang ilang kasing-kasing. Kung ang kwarta ay makahatag mo kalina. Mr. Mike, what can give peace? Diyos. Wala'y kalinaw gawas sa relasyon mo sa Diyos. Wala. You find my place in these notes. It is amazing how many rich people katingalahan ang kadaghanon sa datong tao nga naay kasing-kasing nakawang gayon. Na sila ay kanan gawas sa kalina. Dakong balay, nindong nasakyanan, na motor, na mga higala, na ay dakong utang, na ay nindong na cellphone, pero wala'y kalina. Kung walang Diyos lang, maghahatag ng mga kalina. Next class. Palagpa, para sa mga tao mo. Good job. You know what our problem is? Listen to me this morning. Kapag magkakaroon ng atong problema, magrasa mula tayo kalina, we don't believe that God can really fill the holes in our lives. Wala talaga ito ng Diyos maghahatag na ito tinod kalina. We don't believe it. We don't believe it. We look up at God and we say, God, si Pastor Mike, naging ikaw maghahatag na po kalinaw. You know ba? And God says, oh, ako makapuno sa mga bakante sa imong kasing-kasing. Ako makahatag mo sa kalinaw na kulang diya sa imong kinabuhi. And we say, no God, dili ka pwede, di kaya nimo. And God says, here, give it to me and I'll show you. Hatagi ko sa imong kinabuhi. Huwag ako mong kikita ni mo nga ako magkakaroon mo kalinaw. No, ginawa ni! Kung ako mahatag mo sa akong kinabuhi, unsa mo ato ni mo? What are you going to do with my life? God says, don't worry about that. Trust me, give me your life. Pagsalig lang ka na ako, hatayin ko sa imong kinabuhi. No, kinudili. Hindi ang problema. Basta lang, naghawid pagka sa imong gawin ang kinabuhi. Na ay magkangkin yapon. Tungkol sa nanbutang sa kalibutan, dali makahatid mo ang kalinaw. So Pastor Mike, what's the solution? Give your life to God.
ihatag ang inyong kinabuhi sa Diyos. Tanan. Say, Pastor Mike, what will God do if I give Him my life? Pastor Mike, kung akong hatag sa akong kinabuhi nga sa Diyos, kung sa buhatong kaniya, kung sa buhatong kaniya sa akong kinabuhi, mahalo ko, Pastor Mike, kung akong hatag sa akong kinabuhi, pasin matawag na, pasin boring kayo akong kinabuhi, pasin delikyon ko maminyo, pasin wala yung linga-linga. Kanang hadlok sa mga tao, di ba? And God says, give it to me. Hatagi ko. Say, what will God do? I'll show you what God will do. Sorry kung dali makikita ka. When you give your life to God, God says, all right, we have work to do. Nasaktan niyo ka na? We have work to do. Ay buluhaton na ay we have work to do. Kailangan tayo mag-work sa, kailangan tayo mag-adjust sa among kinabuhi. Now look at me. Do you know what's wrong with our lives? They need to be straightened out. Kaya wala ang problema niya nga kinabuhi, kinahanglan ipatulid. Saktan ba? So God takes your life. He says, watch this. Kinahanglan ko maghimo sa mga adjustments sa among kinabuhi. Una, kinahanglan magpatulid niini. Oh, nakaidahan daw pang higala. Kinahanglan mag-change niya na magpatulid ko. I'll work up your own. We'll put this down. Mag-adjust ko niini. God says, oh, nakay-kalibutan mo na music. Ayaw na para sa mong hiway. Magpatulid niya. Wala tayong kalibutan mo na music. Oh, pero kailangan ko niya ng music. I know, kabalo ko. Salit ko, just trust me. Ako magpatulid sa aming hiway. Ako, dayon. Oh, nakaidagang daw ang movies, Korean movies, mga daw ang TV shows, na ay Asia's Got Talent, o what's ang tawag? Ang Showtime, Showtime dito. Kaya magpatulid niya na. Ay dagang problema sa mong hiwa, hinahinay. Watch now. Hinahinay. Kung ikaw mo tugo ng Diyos, magpatulid sa mong kinabuhi. Kung tulid nga ang imong kinabuhi, when your life is straightened out, makikita ka na maigot yun ang Diyos. You see, is that backwards? Is it upside down? I'm sorry. Is that right? I was reading it upside down. There we go. Makita pa. Do you know what my problem is? When our life is twisted up with sin, ang Diyos dili maigo. Ang Ginoo dili makahatag og kalinaw, dili makapuno sa mga bakante, ang tuli ka motugo. Siya. Magpatuloy sa ating pagkakas. Do you know why we don't have peace? We're not willing to let God straighten out our lives. Kapag kasarasan, wala tayo kalinaw, kung madali po, tamang tugo ang Diyos, I lost the word, straight. Magpatulid sa atong kinabuhi. Naghawid pa sa atong kinabuhi. No, Ginoo. Dili ko mahatag mo, mahalo ko! And God says, pero ako na nakahatag mong kalinaw. Tuguti ko magpatulid sa among kinabuhi. Kung maka-experience ka sa tinuod kalinaw, ako pupuno sa mga bakante. Musta mo kalinaw karon? Oh, wala ko nag-story ka ba sa kinabuhi nga wala problema. Itang ka na problema. Pero ang Diyos mag-atag kanimo o kalinaw, diha sa panahon sa problema. Listen now. If you don't have peace, it's not God's fault. Kung wala kay kalinaw, kanadali ang sayo sa Diyos, problema, dilibod ka mo hatag kaniya sa imong kinabuhi. Dili ka ganahan mo salig niya. Hadlo ka, unsa imong himuon? God says, just trust me.
And when your life gets straightened out, kung tulid na ang imong kinabuhi, sa first time sa imong kinabuhi, maka-experience ka, ang Diyos makapunan, ang Diyos makatagbang sa tanan mong kauhaw, maigot na siya. God is enough if you're willing to give Him your life. I'm not talking about salvation. Wala kung nag-story ka ba sa kaluwasan. Wala ay taong maluwas kung muhatag ilang kinabuhi sa Diyos. Nag-story ko ka ba sa taong naluwas na. Kung naluwas na ka, ikaw makahatag sa imong kinabuhi nga sa Diyos. Ang Diyos dili mo luwas nimo kung ikaw muhatag sa imong kinabuhi kaniya. Ang Diyos mo luwas nimo dayon. Ikaw makahatag niya sa imong kinabuhi. Kung siya patuloy sa imong kinabuhi. Pero po tayo. Have you ever fully given your life to God? Nabay panahon sa imong kinabuhi nga ikaw nagtugyan gayon sa imong tibuok kinabuhi nga tos ni Jesus Kristo. Kung naghawid pa ka, kung nahadlok ka sa buhaton sa Diyos. Kung nag-head ballot, right?